iyang panty. Mikuha ako og hagdan aron iyang kanaugan. Apan dili siya makatikan, tay ang hagdan usaray ang may estudyanteng babae nagkangkat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dagong saan nagising ang iyang panty. Mikangkat ko tay tabangan ang estudyanteng babae. Nangahulog ni way swerte, tay nabalik man ang Christmas tree. Nahibilin ang iyang panty. Maong di ay ang iyang panty. Paglili kuwa na'y panty.